Mga dagway ninyo ron. Mga dagway ninyo ron. Kalanggang mama ay nagplastar. Ay sis yung palanggang mama ay. Mga palangga nang iplastar na. Mga palangga ni mama. Mga palanggang eh. Ang palanggang. Mutay. Sa plastar. Wala nagsuka. Kinsay nagsuka ni. Kinsa nang sinuka. Kamoy nagsuka na. Pusa na ninyo. Tanawa na yung sinuka. Naawa na oh. Kinsay nagsuka na, Mek? Ikaw, Mek? Ikaw? O si Makoy? Kinsay nagsuka to? Hala, ipusa na ninyo. Ipusa. Suka mo ha? Nang gadag ko ninyo, mga letsiha mo ha? Suka mo? Hipusa na yung sinuka. Hipusa, Mek. Nang dagoy yun. Nalang mo, letsiha mo. Suka mo diha ha?